Welcome back to Born to Praise TV channel. We are created to praise and worship God. Oh, hallelujah. Dalaygon ang Dios tungod kay nianasab kita sa lain pang higayon nga gihatag sa Ginoo. Atong hinumduman nga atong pagduol diha sa Dios usa ka dakong pribilehiyo. Sama kini sa usa ka kumbira sa kasal. Diin ang matag usa-usa giimbitar o bulahan katong nitambong sa bangkite. O ang gipasabot ni Jesus Christ, ang bangkite mao ang iyang mga pulong aron nga atong sawan nga i-prepare ang atong mga kinabuhi sa umaabot na pinakaimportanteng anid sa atong kinabuhi nga even the history cannot tell o when o anus kini mahitabo. Apan nasayod ko nga kitang tanan dili lang excited og andam kita mga igsoon sa pagpaminaw sa detalye nga ihatag sa Ginoo kanato aron nga sa atong pagpangalagad sa Ginoo mas mudot-dot pag kita mahayagan kung unsa bagayod ang kaimportansya sa atong pagpangalagad sa Ginoo labi na ning ulahing mga adlaw. So karong adlaw mga igsoon atong gikutlo ang pulong sa Ginoo diha makita sa Joshua chapter 24 verses 14 hangtod sa verse 17. Atong nabasa mga igsoon dili pa lang dugay o usa kini ka kasinatian ni Josue mga igsoon nga iyang gipapili ang mga katawhan sa iyahang panahon mga igsoon ug nasayod ta nga si Joshua usa ka successor ni Moses. Dili tungod kay sa pagpangalagad ni Moses mga igsoon gigiyahan niya ang iyang mga katawhan sa paggawas gikan sa Ehipto tungod kay gitorture o gipatrabaho pag-ayo sa walay kayoy kadabang panag-ingnan ba o unya usa siya kagigamit sa Ginoo aron nga kining mga tawhana nga mga piniling katawhan sa Dios nga mango ang mga Israelitas mahawas gikan sa bondage gikan sa kalisdanan mo nay usab gyud ka hunahuna sa Ginoo nga ang iyang mga anak dili mag-antos no dili mag-antos sa kalisdanan mo nang dunay manluluwas dunay si Kristo nga anak sa Dios gipadala niya sa kalibutan aron nga si bisan kinsa nga motuo kaniya dili na gyud maulipon sa sala. So mao ni mga igsoon, daghan og duha ka butang ang naulipon ang tawo pwede sa pisikal, pwede po sa espiritual. Ug mao ni mga igsoon ang sugo sa Dios ngadto kang Moises nga hawason ang mga katawhan sa Ginoo. Ug mao to nga sa dihang namatay si Moses mga igsoon gipadayon kini ni Joshua o nasayod kita nga ang mga katawhan sa unang panahon sama sa atong katawhan karon nga wala manumbaling sa pagpangalagad sa Ginoo. Bisan gani kauban na nila si Moses nga mao'y leader nila o si Joshua as a successor apan nangita pa gyud sila og mga makasatisfy sa ilahang kinabuhi. So karong adlaw mga igsoon gipapili mga igsoon ni Joshua ang mga katawhan sa Ginoo nga sa dihang gipakita sa Dios ang ilahang mga katigulangan, gi-remind ni Joshua ang mga kaliwat ni Caleb o kaliwat mga igsoon sa mga Israelitas nga pilion nila ang Dios sama sa pagpili ni Joshua ug iyang pamilya nga ako ug ang akong pamilya mag-alagad sa Ginoo. So mga igsoon ko diha sa Ginoo sa matag adlaw ang puntos ra gid ani nganong dadon kining ato ang uluhan sa ato ang mensahe karon ang pag-alagad versus sa dili pag-alagad. Ato ang mais-maison mga igsoon, asa may mas maayo ang pagpangalagad or dili mangalagad? Doon na ratay tulo ka puntos mga igsoon nga ato akaron nga sawan. Mo na nga sa matag adlaw mga igsoon kita gibuhat sa Dios magkinabuhi ta nga doon na gyud tay pilion. Sa matag adlaw nila panahon sa Domingo. No kay usahay kung panahon sa Domingo mag-abot ta dinhi dili mata makaari diri sa church mo nang di ta kapili sa Ginoo. Di ba? So dili lang sa matag Domingo sa matag usa ka semana kundi sa matag adlaw kinahanglan do na tay pilion. Sa unsa man nato sa pamaagi nga atong gipili ang Dios sa atong paglakaw mga igsoon kauban nato ang Ginoo mag-ampo ta. Atong sampiton si Lord. I-acknowledge nato ang Ginoo mga igsoon. Kung sa giingon sa Proverbs chapter 3, no? Salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing
sa bugos mong kalag, sa bugos mong kalag ug espiritu, di ba? Sa imong hunahuna, saligan nato ang Dios tungod kay siya man ang tanan ug ang tinubdan sa tanan. Muna nga duna gyud tay pilion sa matag adlaw. Yes, gitagaan trag trabaho sa Ginoo, pasalamatan nato na si Lord, pero wala nagpasabot nga iset aside na ang Ginoo. Muna dunay panahon nga magkalisod-lisod ta, magkaunsa-unsa tong kinabuhi tungod kay wala nato na una ang Dios. Kaya ang konsepto na nato sa pag-una Domingo ra, no? Pwede po na siya mga igsoon bisag dili adlaw Domingo, pwede na to unahon ang Dios. Sa unsa pa maagi, prayer before doing something. Read His Word. Mao ni mga igsoon nga usa ni siya ka mga manifestation timaan nga nangalagad ta og buhi nga Dios. No? Kunan tuna tay tulo ka pangapunto mga igsoon sama sa giingon ni Josue, pilia karon kung kinsa ang inyong gialagaran. Apan ako og ang akong panimalay mag-alagad sa Ginoo. Tan-awon nato mga igsoon og unsay kalainan og unsay importansya nganong mga lagad yutag buhi nga Dios. Mao ni pangutana mga igsoon nga karon kinahanglan nimong matubag pinaagi sa pagpresentar sa pulong sa Ginoo. Dili ang atong kaugalingon nga panabot kun dili ang tingog sa Dios pinaagi sa scripture nga ato ang gimensahe nining adlaw. Una nga punto, maigsoon, ang tawag sa pag-alagad. Nganong kinahanglan gyud tang mga lagad sa Ginoo, nganong importante ang mga lagad? Dunay tulo ka punto. Una, gitawag ta tungod nga mga lagad. That is biblical, no? Wala kita gipakatawo sa Dios ning kalibutan ang mga tao aron nga mag-alagad silang kaugalingon. Na? Isaiah chapter 24 verse 21. Ningon dito nga ang akong katawhan nga akong giomol para kanako, ningon ang Dios. Aron sila magdeklarar og mga pagdayeg. Kinsa man ang pulong? Dili na pulong sa tao, pulong sa Dios. Mauna nga whether we like it or not, kinahanglan tang mualagad sa Dios tungod kay kita gitawag. Amen. Ha? Wa ta tawag mga igsoon nga mag-build tag family. Ulahira na mga igsoon, we will build community, pero ang unang gi-build up sa Dios, family. Amen. Munang ikaw karon sakop kas pamilya. Family nga Kristohanon, pamilya nga Kristohanon nga dunay kinabuhi aron sa pag-abot ug pagbalik ni Kristo mga igsoon. Kining pamilyaha dadon sa Ginoo. Hallelujah. Palakpakan nato si Lord. Ikaduhang punto mga igsoon. Punto, ang risgo sa dili pag-alagad. O nay risgo sa dili mga lagad. Ha? Kay ang gipili sa Dios mga igsoon, pilion man gyud niya. Apan dunay mga pinili sa Ginoo nga ni-eskapo mga igsoon sa mga kamot sa Dios. Ang ikatulo mga igsoon, kaning ang panalangin sa pag-alagad. So kung di ta mga lagad, dunay risgo. Kung mga lagad ta, dunay panalangin. Mo nang ingon si Joshua, magpili ka karong adlaw, panalangin or risgo. Amen.